Kasong kriminal ug administratiba ang gipasaka sa City Legal Team batok ni kanhim Mayor Tomas Osmeña ug mga kaubanan. Samtang ang DILG mihimo sab og fact-finding sa netabo sa Office of the Mayor nga gihimulbulan sa kagamitan sa pagbiya ni Osmeña. Ano yung report? Giubanan ni Mayor Edgardo Labella ang direktor sa DILG Region 7 ato sa iyang pag-ocular sa nagusbat nga buhatan sa mayor nanimutang sa ikawalong andana sa City Hall Annex Building. Gisuhid ni Direktor Leocadio Tribula sa DILG ang opisina diin nakita niya ang gikabkab nga tiles ug gitangtang nga ceiling sa hawanan. Diretso nilang giadto ang CR diin napahak na usab ang mga tiles, nawagtang ang lababo ug ang inidoro. Nawala kausab si Mayor Labella sa mga wirings kay peligro kung dunay makuryentihan. As directed by the Office of the Secretary to do fact-finding and then to determine the appropriate charges that will be filed against the appropriate charges that will be filed. They can conduct motu proprio ocular inspection or even investigation on public officials who may have committed some irregularities, perceived infractions of administrative or criminal, criminal actions. Gipasabot sa DILG nga tigumon una nila ang mga nakuhang kasayuran alang sa kaso nga posibleng ilang isangat batok sa mga miguba sa maong buhatan. Sa pangutana kung anaabay kalapasan ang kanhi mayor sa pagkuha sa mga butang sulod sa opisina, dili dapat ma-destroy ang property ana. Then part of the report din kung kinsay mga nagtrabaho before ana if naabay nagamit ng government funds during the construction. Sa pikas bahin, hingpit nang napasaka ang kasong kriminal ug administratiba batok sa kanhi mayor ug sa mga kaubanan. Tataw kaayo matud pa ang daotang tinguha sa naguba sa mayor's office. Cases have been filed before the Office of the Ombudsman, administrative and criminal, violation of Section 3E of Republic Act 1319, otherwise known as the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, as well as violation for 6713 or Code of Conduct and Ethical Standards for public officials and employees, and also including violations of the Revised Penal Code 308 and Article 327, that is theft and malicious mischief. Moabot sa usa ka milyon ka pesos ang estimate nga danyo sa City Mayor's Office. Bosa, tinguha sa legal team sa City Hall. We prayed for the indictment of all the respondents, and of course, of all these cases, there's a corresponding penalty. Samtang sa mayor, dili na isyu kung asa siya mag-opisina basta makaserbisyo siya sa mga sugbuanon. I can hold office wherever. What is important is there is a place for me to stay, sit down, and entertain our visitors. The appearance is not very important. The form is not that important. And what is important is the substance. And the operations of government are not being affected. Sa pikas bahin gipadayag sa Legal Counsel ni kanhi Mayor Tomas Osmeña nga way basihan ang kasong gipasangat batok sa iyahang kliyente. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.